taliwala sa atong nasinating ang mga katalagman. Dili pwede pugngan o malangan ang edukasyon sa atong mga kabataan. No stoppage of learning. Education must go on. Maoy hinungdan na namugna kining tulumanon og programa sa pagpalambo sa atong mga kabataan pinaagi sa kahanginan. Deped, Pagadian, Edukasyon sa Kabataan. Deped, Pagadian, Edukasyon sa Kabataan. Usa ka oras ka programa nga mabati matag alas 8 hangtod sa alas 9 sa punta. Lunes hangtod sa adlaw nga Biyernes. Dinhi sa Radyo Sakto, Pagadian, DXMBFM sa Malindang Broadcasting Network Corporation. Deped, Pagadian, Edukasyon sa Kabataan. Mga higala, kumusta ni anang sab kita ning ato ang programa sa Department of Education, specifically Pagadian City Division. Sa ato ang mga kaigsuonan nga kanunay nagamonitor, karon adlaw na usab nga Huwebes pitch sa 20 bulan sa Enero 2022. Nindot kay karon mga kaigsuonan tungod kay kanunay ginamonitor o gitabangan ang ato ang mga kaigsuonan, hilabihan na atong mga kabataan nga mapalawak pa ang ilahang kahibalo bahin sa ilahang pagtuon. Apan bago ni ana ang tanan, maayong good morning sa akong partner. Yes, good morning partner no. Welcome na usab ning ato ang programang Deped Pagadian Edukasyon sa Kabataan. Usa na usab ka adlaw partner no para ipadayag sa ato ang mga kabataan ang angay nilang mga sabtan sa ato ang subjects nga MAPE ug English. Ug sa dili pa partner no, Yes, ato partner. usab i-greet ang ato ang very supportive nga mga heads dinhi sa Deped Pagadian City Division, gipanguluhan ning Dr. Danny B. Cordova, ato ang Schools Division Superintendent. Sa ato usab Assistant Schools Division Superintendent Dr. Maria Colleen Emoricha. Sa ato ang duha ka maabtikon nga mga chiefs CID Chief Mrs. Maria Diosa Peralta ug ang SGOD Chief Mr. Sagani Kabahog. Og sa ato ang mga section ug unit heads nga nagapaminaw karon, inubanan pud sa atong mga public schools district supervisors partner nga very busy kaayo og sa atong mga education program supervisors nga mga nagmonitor sa tanang mga eskwelahan dinhi sa ato ang division. Good morning pud kaninyo usab. Og sa ato usab mga kauban nga mga school principals partner no, Yes, busy partner. kaayo sa pagmonitor sa ato ang mga teachers sa nagkandaiyang eskwelahan dinhi sa ato ang division. Mga teachers og students, mga parents nga busy usab sa pag-assist sa ato ang mga estudyante isip mga learning facilitators. Tanang hiabtan ning atong Sibya, tanang mga naminaw diri sa lod sa Zamboanga del Sur, sa tibok Pilipinas, even sa gawas sa nasud. Good morning kaninyong tanan og welcome na usab. Ayaw mo kalimot og like sa ato ang page no, Malindang Broadcasting Network, og i-share ning ato ang Sibya karong buntaga. We would like to also greet you kung maka-comment mo diri sa ato ang live no kung naatay higayon. So abang-abang no sa ato ang teachers karong buntaga. Yes, partner, dayon nindot pug kay partner kay sakto ra pug kayo kay atong miangaging mga adlaw katong o atong aging semana. Yes. Adlaw nga Sabado, gipegayon ang ato ang kapistahan sa Senior Santo Niño dinhi sa Pagadian partner. Og nay programa adto gani nga usa ni ana ang pasalamat festival partner. Yes, So no? congrats nato partner ang mga nanaog nga mga barangay diin gi kuanang gyud gi suportaan pag-ayo sa mga katawhan, barangay officials o sa ingon pa man sa mga city officials. Gikan partner sa ang nag-champion partner kaduha na gyud kining sa Tawagan Sur National High School or barangay na partner karon no kay Barangay Tawagan Sur no. Yes, grabe ka supportive po ang ilahang mga barangay official partner. Yes. Dayon nagsika ni adto wa ko masayo partner ang Balangasan. Then third mao ang Danlugan Oo, partner. Barangay Danlugan. Okay. Then kana sila mo nahimong mananaog ingon pa man ang kuan partner Tiguma. Grabe gyud ang ilahang support partner no. Grabe gyud ang ilahang pagpaningkamot aron lang gyud mahatagan og kalipay
ingon pa man pagsaulog sa kapistahan ni Senior Santo Niño. Sa diya gyud kaayo partner no? Yes, So parting bibuha, congratulations po ninyo partner no? Yes. Bisag wala mo nakaabot sa pinakatuktok Ah, pero I know nga Grabing paningkamot sa mga barangay nindot officials, sab partner. kaayo inyo Oo. ha partner. Daghan magud kay nindot no? Daghan kayong nindot. Baka nagtigi ra to sa mga 0.001, 0.002. Correct, good partner. Mm-mm. Apan, mapasalamaton kitag dako tungod kay nagkahiusa ang mga katawhan sa dakbayan sa Pagadian, mga barangay Yes. officials, bisan pa man ang mga teachers partner no, naningkamot to sab support aron gud mapahigayon o maplastar pag-ayo ang activity sa o sa LGU partner inubanan sa Department of Education. Yes. Dayon partner, ang ato arong mga principals, mga supervisors partner, busy po kayo sila sa ilang mga pag-monitor. O gani partner, naata ko'y seminar partner o webinar. Natay webinar. Webinar Tama partner. na ugma. Okay, Sugod huma- paghapon. nagsugod pud karon partner. Oo. ang Sige ato- lang, apas pwede lang, lang ta. maapas lang ta dito kay mihinungdanon pud kayo ang ilahang ang atong mga discussions karon Correct. nga dapat pud nga masabtan ug mai-relate dito sa ato ang mga ginsakupan. Bueno partner, Yes. wa naman gyud kay tay ato ang sugdon partner ang ato ang unang isa lang diri sa hanginan. Apan bag-o niya na partner, ato sa ni nga i-greet ning ato ang kauban partner. Oo. Ni karon din Yes, atuan ni siyang i-very live unya ano sa English pero sa dili pa kay mapi man ang una. Pero karon good morning kanimo ma'am Kinalagan. Kumusta ma'am? Sir and ma'am, magandang buhay. Magandang buhay sa lahat. Yes. So no, gamay pa kayong statement ni ma'am unya taas-taas na siya. So murag teaser pa lang na siya mga igsoon no. So unya Abang-abang. makapaminaw ta ni ma'am Kinalagan. Okay, bag-o na mo ihatag na ang iyahang oras ato tang pasudlon partner kining ato ang MAPI teacher karon o una natong isa lang diri sa kahanginan kini si Ma'am Shariela Iuyag from Kutichon siya partner trade school. Ang iyahang topic partner i-discuss is health trend issues and concern of grade 10 MAPI. Mao ni siya partner. So- Ato karon nga tagaan o oras ang ato ang teacher or radio teacher from Kutichon National Trade School. The Department of Education, Region 9, Division of Pagadian City, with the full support of the city government and DXMB 105.3. Pagadian Radio Sakto offers you a radio-based instruction for grade 10 learners in MAPE. Maayong adlaw, ilabi na sa mga grade 10 learners nga naminaw karon sa atong programa, pagpalambo sa salabutan pinaagi sa kahanginan. Kumusta? Hinaut-unta nga anaa kamo sa maayong panglawas. Mga bata, ako ang inyong radio MAPE teacher karong adlaw, Ma'am Shariela Uyag gikan sa Kutichon National Trade School, Pagadian City. Apan sa dili pa nato sugdan ang atong leksyon, gihangyo ko kamo nga mo participate sa tanan natong buluhaton aron kamo makakaton. Andam na ba kamo? Maayo kay andam na. Sa di pa ta magsugod sa atong bag-o nga topic, atuas ang hisgutan ng atong leksyon sa milabay nato nga klase. Nakahinumdum ba kamo? Great job! Atong topic sa miaging leksyon kay consumer health. Unsa gali ang consumer health? Tama! Consumer health refers to the decision you make about the purchase of product and use of health information and services that will have direct effect on your health. Nakasabot mga bata? Very good! Kay nagid mo'y nakatunan sa miaging leksyon. Alang sa atong leksyon karong adlaw, kuhaa ug abrihi ang imong module sa page 2. Unta mo participate kamo karon kay isip usa ka mga batan-on nakasinati na mo og klase-klaseng mga issue sa panglawas nga may kalabutan sa kaayuhan. Ansiri ang unang activity ang What I Know. Identify the policy being described in each number ug piliya sa kahon ang letra sa sakto nga tubag sulod lamang sa 1 ka minuto.
Akong Osbon, ansiri ang unang activity ang what I know. Identify the policy being described in each number. Ug pilia sa kahon ang letra sa sakto nga tubag sulod lamang sa 1 ka minuto. 1 minute starts now. Okay, let's check. Sa number 1, unsa nga letra ang inyong answer? Tama. Sa number 2, unsa nga letra? Correct. Sa number 3, unsa nga letra? Check. Sa number 4, unsa nga letra? Tama. Sa number 5, unsa nga letra? Good job. Sa number 6, unsa nga letra? Tama. Sa number 7, unsa nga letra? Check. Sa number 8, unsa nga letra? Correct. Sa number 9, unsa nga letra? Correct. Sa number 10, unsa nga letra? Tama. Sa number 11, unsa nga letra? Okay, very good. Sa number 12, unsa nga letra? Tama. Ug sa number 13, unsa nga letra? Okay, very good. Ipha inyong scores. Kinsa ninyo ang nakakuha og highest score? Good job. I guess you are now ready for our new topic. Karon, kining atong hisgutan, makatabang kini sa inyo. It will help you recognize and understand how government works with various institutions and sectors to address issues and concerns. Importante nga mahibal-an kini nga palisiya tungod kay kini naglangkob sa imong mga katungod isip usa ka lungsuranon sa nasod. Alang sa atong leksyon ining adlaw mahitungod sa health-related laws, sugdan nato sa gitawag nga Republic Act number 7394 or Consumer Act of the Philippines. Ang estado kinahanglan magsiguro nga luwas ug maayo ang kalidad sa pagkaon, tambal, kosmetiko ug uban pang kagamitan. The policy has 3 objectives. First is to protect the interests of the consumer. Second, to promote his or her general welfare. And third, to establish standards of conduct for business and industry. Kalabot sa Consumer Act ang Republic Act 8423 or the Traditional and Alternative Medicine Act of 1997. Naghatag kini og pag-uswag sa kalidad ug paghatod sa healthcare services in the country, mahitungod sa pag-uswag sa traditional and alternative healthcare ug paghiusa niini sa National Healthcare System. Kining Traditional and Alternative Medicine Act nag-ingon nga adunay labaw pa sa 2,000 nga magamit nga mga medical plans in the country. Apan, pulo ra ang aprubahan sa Department of Health. Mga bata, unsa gali ang mga medical plans nga na-approve sa DOH? Very good. Sakto, mao gyud nga sila ang mga medical plans nga na-approve sa DOH. Another pressing health issue that concerns you as an adolescent is reproductive health. Reproductive health is defined as a state of physical, mental, and social well-being in all matters relating to reproductive system at all stages of life. Aron matabangan ang panginahanglanon sa reproductive health, gimando sa gobyerno ang Republic Act 10354 or the Responsible Parenthood and Reproductive Health Act. Kini naghisgot nga ang estado manalipod ug magpasiugda sa right to health of women, especially mothers or mga inahan. Mga bata, unsa gali tong pillars of foundation sa responsible parenthood? Paki-answer sa activity number 2 entitled Pillars of Foundation nga naa sa inyong modules. Directions: identify the pillars below by unscrambling the letters. Read the provisions beside each pillar ug isulat ang sakto nga words. Akong Osbon, paki-answer sa activity number 2 entitled Pillars of Foundation nga naa sa inyong modules. Directions:
Identify the pillars below by unscrambling the letters. Read the provisions beside each pillar ug isulat ang sakto nga words. Nasabta na ba? Sige, ansirin na ninyo sulod lamang sa 30 seconds. Okay, let's answer. Unsay answer ninyo sa pillar 1? Tama! How about sa pillar 2? Tumpak! Unsa pod ang sa pillar 3? Correct! Ug ang ikaupat? Very good! Okay, let's continue. Reproductive health also concerns problems such as sexually transmitted infections. AIDS, kafamiliar ba mo ani? Yes. Acquired immunodeficiency syndrome or AIDS caused by human immunodeficiency virus or HIV, which usually does not have symptoms in its early stages. Initially, people with HIV were diagnosed as having AIDS only when they develop blood infections. Dugang niini ang HIV hilabihan ka makatakod through unprotected sexual intercourse, breastfeeding sa usa ka nataptan nga inahan ngadto sa bata, and blood transfusion or injecting drugs dagom magigamit alang sa nataptan nga pasyente. Currently, there are several treatment options for HIV and AIDS, but no known cure yet. The Republic Act No. 8504 or the Philippines AIDS Prevention and Control Act of 1998 was passed by the Congress on July 28, 1997 nga naghatag og kahibalo sa publiko bahin sa hinungdan, paagi sa pagpasa, mga sangputanan, paagi sa pagpugong sa HIV or AIDS, pinaagi sa usa ka komprehensibo nga kampanya sa edukasyon o impormasyon sa tibuok nasod nga giorganisar o gipahigayon sa estado. Nasabtan ba kini? Okay, karon ansiran usab ninyo ang activity nga naa sa module entitled Your Aid to AIDS. Direction: in this activity, write a short reflection on how HIV affect a person's life and others. Usbo nako. Ansirab usab ninyo ang activity nga naa sa module entitled Your Aid to AIDS. Direction: in this activity, write a short reflection on how HIV affect a person's life and others. Ansirin na ninyo sulod lamang sa 30 seconds. Okay, let's check. Wow! Salamat sa paghatag og short reflection. Unta, makaamgo ang ubang kabataan nga maglikay gyud aron malayo sa ingon ani nga health issue. Another health-related law kay ang Tobacco Regulation Act of 2003. Kini kay usa ka omnibus law nga nag-regulate sa pagpanigarilyo sa publikong mga lugar, pag-anunsyo sa tabako, promosyon o pag-sponsor o pagdili sa pagbaligya niini. Kini nga Republic Act nag-require nga kinahanglan i-appeal sa pag-imprinta ang mga pasidaan sa pakete sa sigarilyo. Nakakita na ba kamong pakete sa sigarilyo? Di ba na ay warning sign naka-print? Unsa ang mga warning signs nga inyong nakita? Correct! Sakto inyong mga nakita. Very good! Okay, next in line, we have cybercrime. Cyber refers to a computer network, the electronic medium diin ang online nga komunikasyon mahitabo. Thus, ang cybercrime kay bisan unsang krimen nga nahimo sa cyberspace. Kalabot sa cybercrime ang child pornography, ug kini isa kaangay gyud kabalakan sa karon nga henerasyon. Adunay Republic Act No. 9775 or the Anti-Child Pornography Act of 2009. Nagtumong sa bisan unsang representasyon, visual, audio, or bisag pinaagi sa pagsulat niini sa bata nga naglambigit sa tinuod nga sexual nga kalihukan. And this act prescribing penalties therefore and for other purposes. Nakasabot ra mga bata? Very good! Kay nakasabot naman, palihog ansiri ang mga pangutana kabahin aning Republic Act.
Very good kay nahumana og answer. This time, we will be turning in the safety in the environment. Pollution and road safety are two of the most usual issues that concern you as a member of your community. Ania ang pipila ka palisiya nga labing angay to address these concerns. Uban sa pagtubo sa populasyon, more resources are being demanded and supplied to people. Bisan pa ni ana, ang mga tawo dili mo dumala niini nga mga kapanguhaan sa hustong paagi. Busa, mitungha ang polusyon. Maong gamando ang gobyerno og Republic Act No. 9512 or gitawag nga National Environmental Awareness and Education Act of 2008. This act promotes environmental awareness through environmental education and for other purposes. Another one is the road safety. Ang mga aksidente sa dalan mao'y usa sa kasagarang hinungdan sa kamatayon sa mga kabatan-unan. Aron sa pagtubag ni ining alarming situation, citizens are protected by law through these Republic Acts. First, we have Republic Act No. 8750 or the Seat Belt Use Act of 1999. Aims to secure and safeguard passengers and drivers of motor vehicles from injuries and other effects of vehicular accidents. Ang pulisiya niini naglakip sa pagmandatory nga pagsulob og seatbelt ang driver ug atubangan nga pasahero sa bisan unsang nagdagan nga mga sakyanan ug nagdili usab kini sa mga bata nga molingkod sa atubangan nga lingkuranan bisan sa unsang sakyanan. Dungag niini ang Republic Act No. 10586 or the Anti-Drunk and Drug Driving Law also penalizes those who will be caught driving under the influence of alcohol, drugs, and other similar substances. Pasabot, silutan kadtong mga nadakpan nga nag-drive ubos sa impluwensya sa alcohol nga ilimnon, droga ug uban pang susamang ana nga mga butang. Nasabtan ba mga bata? Karon ansirin ninyo ang mga pangutana nga naa sa modules. Humana og answer? Very good. Nakasabot na ba ang tanan? Maayo kay nakasabot ra gid mo. Ug dinhi na nahuman ang atong pagtuon sa atong leksyon mahitungod sa health-related laws. This time, we will see what you have learned in this lesson. In your module, naay nakabutang diha nga What I Have Learned activity, entitled Starting Over Again. Directions. Complete the paragraph using the word found in the word bank. Choose the appropriated word or words and write it in the space provided. Usbo nako. In your module, naay nakabutang diha nga What I Have Learned activity, entitled Starting Over Again. Directions. Complete the paragraph using the words found in the word bank. Choose the appropriated word or words and write it on the space provided. Ansirin ninyo sulod lamang sa 1 minuto. Okay, let's check. Nakuha gyud ninyo og naansiran pagsakto ang activity. Na ako'y pangutana. Unsa gali ang mga health-related laws nga atong nahisgutan karon? Very good. Nakuha gyud ninyo tanan. Grade 10. Na ako'y ipabuhat sa inyo nga output to be submitted. Sa inyong module sa page 10, What I Can Do activity, entitled Health Headlines, just follow the instructions given. Read and take note on the following rubrics for your output. E-check nako if you're really performing at home. Understood, students? Okay, very good. Ready na ba mo sa atong quiz karong adlaw? Wow! Ready na gyud kaayo mo. Alang sa atong quiz, abrihi ang inyong module sa page 13. Nakita na ba nimo ang quiz? Okay, very good. Kabahin sa quiz, items 1 to 10, basaha ang questions ug isulat lamang ang T or true kung sakto ang statement. Isulat ang F
or false kung dili sakto ang statement. Isulat kini sa space tapad sa number. Akong balikon, kabahin sa quiz, items 1 to 10, basaha ang questions ug isulat lamang ang T or true kung sakto ang statement. Isulat ang F or false kung dili sakto ang statement. Isulat kini sa space tapad sa number. Ang siri kini sulod lamang sa 2 ka minuto. 2 minutes starts now. Congratulations! Pakpaki inyong mga kaugalingon. Ako nalipay nga kamo nakakaton karon. Ug dinhi natapos ang atong leksyon sa MAPE 10 Health. Sa dili pa ninyo isubmit ang inyong answer sa quiz ug activities, balika pagtan-aw ug naka-answer ba mo sa tanang gihimo nato karong adlaw. Ayaw kalimot, ihatag kini sa inyong teacher sa adlaw nga katakda sa pag-submit niini. Ako nang hinaot nga nakakaton ang matag usa sa atong leksyon karong adlaw. Alang sa dugang kasayuran, mga pangutana o clarifications kabahin sa atong leksyon karong adlaw sa MAPE Health 10, mahimong mo text or mo message mo sa inyong subject teachers via Facebook Messenger. Till next time, ako ang inyong teacher sa kahanginan, Ma'am Shari Ella Insha Uyag sa atong programa, Pagpalambo sa Salabutan Pinaagi sa Kahanginan. Nagaingon, the greatest wealth is health. So keep safe, eat healthy foods, stay hydrated, stay safe. Congratulations sa ato karon nga RBI teacher partner no si Yes. Ma'am Shari Ella Uyag from Kotekchun National Trade School. Okay, congratulations ma'am. Nindot kaayo ang iyahang discussion partner tungod kay gihatagan yung importansya ang physical nga kahimtang ba sa tao nga angay ampingan, no? Sa muta karong panahon na partner. Mag-amping gyud Mag-amping ta. kita karong panahon na kay ingon pa nila nga di daw magpalupig, musabay po daw sa uso. Nayati na. Di lang sa inyo asa na. Dili Bitaw, sa no? ng uso ha. Wear gyud ta face mask, face shield, hindi naman gyud kayo ang face shield no, pero face mask gyud tarungon lang gyud siya suot nga dili mo gawas ang atong ilong ha kay ang uban partner good nara man sa suwang ang face mask no. Correct gid siya partner. So kung ampingan nato atong kaugalingon no sama sa state sa atong radio teacher no ato ang suoton gyud sakto ang atong face mask. Pero daghan na ra bag wala ga face mask ron partner. Lagi kasulod. Hadlok man ta. Kita nga nakabalo, kita na lang hinuoy mahadlok mo duol anang mga tawhana. Lagi. So, unsa ka partner no? Ato lang po ning ako usay mo wadlong bego ko sa tarungan lang na ha. Kay sa muta sa ato sa atong eskwelahan partner, okay na atay power diha partner nga ma-implement jud ug unsay angay buhaton aron maiwasan ning uso karon. Lagi. Okay, dili gid lalim. Mag-amping gyud ta kay ug di ta mag-amping pwede man gud nga maangin nato ang uban no. So mag-amping gyud ta kay lisod jud kay panahon ron. Kayo ang panahon. Lisod siya So, explain. Ingon pa gani nila nga paspas kaayo ang paggawan. Pag-spread. Paspas kay ang pag-spread ni ani. Daghan puno na ra ba kaayo ang Sambuanga del Sur Medical Center na di na kita diha kanang sa gawas ta diha ibutang kung magpabaya ta sa ato ang mga kaugalingon. So sa mga uban diha kabalo gid ta nga naa gyud ang uban diha ron nga wa lang gid na magtingog-tingog. Apa naa gyud na. Wa na day panlasa. So amping gyud double kung mahimo dili sa gyud magawas-gawas wala lang di siya pagpabaya sa ato ang mga kaugalingon kay dili ta magdugang og problema sa ato ang sa gobyerno kundi ato ang mangita tagpaagi. Okay. Apan bago niya natanan partner no, ato ang timbayaon una ang ato ang mga viewers karon partner. Usa niini ako ang manghod si Ma'am Girly Joy Cabrido naman ikapilitan mo guni sa una Cabrido partner. na partner. Di otro gini ang apelyido. So happy watching diha manghod. Yes, actually siya ang ato ang scriptwriter sa ato ang radio teacher karon no. Supposedly siya ang mag-anhi pero sa di man nato gyud malikayan no nga naagi mga importante nga kuan nga rason. Correct. Pero we would like to thank no Ma'am Girly Joy Cabrido sa iyang script for today's radio teacher. So
taod-taod partner ato ang isa lang ang ato ang kuan a radio teacher. So daghantag ng lantaw nato no ang ato pong education program supervisor sa English partner is also watching, Dr. Jose and Basaya. Ang ato sa mga kaubanan diri partner nga busy man gud kay karon. Yes, partner, dayon nag-go sila kini na nagpahibalo gid sa to sa mga listeners din nato si Ma'am Alilin Senya Pancho ana po to importante kay nga gibuhat ingon pa man si Sir Hubert Patriarca. Grabe ka busy gid karon. O nga tong amigo si Atong amigo Sir nga Yuan si Cantila. Yuan Cantila. Oo. Okay. So, ani na lang gini padayon ta sa ato ang programa partner. So ato ang introduce ang ato ang radio teacher karon partner no nagpanikad na si ma'am no excited ni siya so naanad na ni siya aning very live nga presentation sa ato ang klase karon no ang ato ang radio teacher gikan sa Pagadian City Pilot School teacher 1 nan siya 3 years in service partner no as a teacher she is going to discuss distinguished sources of information sa ato ang grade 6 pupils. Ladies and gentlemen, among ihatag si Ma'am Princess Faye D. Kinalagan. Yan, thank you so much, Ma'am and Sir. Good morning, everyone, especially to our grade 6 learners. Kaway-kaway. Kung kayo ay nanonood, pakilagay sa comment box, magandang buhay. No, lantawon nato kung naminaw ba ni ang mga grade 6 nga mga bata karong adlaw. How are you today, children? I hope you are all doing well right now and welcome this Thursday morning with your brightest smile. Ayaw kalimot pag-smile because you are now tuning in at 104.7 Malindang Broadcasting Network. Yan, may nakikita ako sa comment box na magandang buhay at siguradong nakikinig ang mga grade 6 ngayon. I am glad to have you for another episode of Deped Pagadian, Edukasyon sa Kabataan, Pagpalambo sa Salabutan, Pinaagi sa Kahanginan, where English is made easy and fun for you. I am your English radio teacher, Princess Faye D. Kinalagan, from Pagadian City Pilot School, ang maestrang tabian kong inyong sugdan. Before we start our lesson, kindly look for a comfortable place where you can stay while listening to the broadcast, no? Maglingkod o mangitag lugar nga kung asa komportable ta while nagkaon sa ato ang pamahaw. Have you eaten your breakfast already, children? No? If yes, then good. Now, prepare your English Quarter 2, Module 7, and your ballpen, no? Akong utrohon, iandam ang inyuhang Module 7 sa English 6 ug ang inyuhang ballpen. No? Andam na ba ang tanan? Kung andam na ang tanan, let us begin. Now today, everyone is expected to listen and focus in our discussion about how to distinguish sources of information. No, pero bag-o ka na, ato ang tubagon ang buluhaton sa What's In Activity A sa inyong module. No, nakita ba What's In Activity A? Palihog kog lantaw sa inyong mga module sa English. Mauni ang mga direksyon. Yan, aron makita ang ato ang kagwapa. Mauni ang mga direksyon. Read each sentence carefully. Put a check in the box if the statement expresses a good characteristic of an information. Mark an X if it is not. No? Unsay buhaton gani nato, children? Again, basahon ang mga statements ug butangan og check ang kahon kung kini nagapakita og maayong kinaiyahan sa usa ka impormasyon, no? Then X pod kung dili. Para ani nga buluhaton, no, gi-encourage ang tanan nga learners nga kauban nato diri sa kahanginan sa pagtubag gamit ang atuang comment box, no? Ready na ba? Andam na ba kamo? Sige daw be. Atuang ansiran ang What's In Activity A, sabay-sabay tayo. Let's begin. Number 1.
gathered from a valid and trusted source and can be relied upon to be correct. No, gikuha daw kini gikan sa insakto ug masaligan nga source. Sa inyuhang huna-huna, nagpakita ba kini og maayong kinaiyahan sa usa ka impormasyon o wala? Sige daw be, nagpakita is it check or X? Ang tawon, oy, naay nag-answer sa atong comment box. Very good. The answer is check, no? Number 2. A good information may either be given for a correct time period. No, pwede daw kini mahatag sa insaktong panahon o pwede sad sa dili insaktong panahon. No, sa inyong huna-huna, maayo ba kini? Daw be? Very good. For number 2, the answer is X. Ngano man? Ngano man X, teacher? Kay ang usa ka impormasyon gikinahanglan gyud nga imuhang ipagawas sa iyahang insaktong panahon, no? Pananglitan. Naay usa ka panghitabo nga importante kaayo. Nya newsworthy kumbaga. No, dili na nimo angeng tagu-taguan ug ipagawas na nimo kung kanus alang nimo feel. No, dapat imuha na siyang ipagawas sa insaktong panahon kung kini usa ka gikinahanglan nga impormasyon, no? Dapat current siya. Alright, again, let's proceed with number 3. Number 3, information should be stored in a way it makes it easily accessible at the time it is needed. No, dapat nabutang sa usa ka lugar nga dali ra siya mapangita kung moabot ang panahon nga gikinahanglan na sad kini. No, what's your answer? Is it check or X? No, if your answer is check, and then you're probably correct. Number 4. Number 4 na kita. The accuracy of information must depend on its source. No, pasabot ang pagkainsakto daw sa usa ka impormasyon magdepende sa iyahang gigikanan. Na, unsa may tubag kaha sa number 4, check or X? Kadaghan sa ning answer. Very good, grade 6 pupils. You are participating through comment section sa atong FB Live, no? Nakita na ko inyong tubag. Ang tubag sa number 4 kay check, no? Because if the source is not legit, the information will also not be reliable, no? Dapat legit jud na siya. Again, let's proceed to number 5. Information should be gathered from a reliable and trustworthy source. No, pare-pareho ra siya sa number 1. No, so the answer is also very good. Check. Insakto ba ang tubag sa tanan? Nakakuha ba og perfect? No, very good and very brilliant. And now, no, dili ta mawala. Let us now move on to the activity B. Lantawa ang inyong module. Sunda si Ma'am Faye kay naa na ta sa activity B with the directions. Fill the graphic organizer with good characteristics of an information. No, kung inyuhang lantawon diha sa inyong mga module, children, makita ninyo nga anaay hulagway sa usa ka kahoy. Nakita ba ninyo ang kahoy? Nakita ba ninyo ang kahoy diha sa inyong module? No, then sa iyahang mga sanga, naausab diha makita ang mga kahon. O diha sa kahon isulat ninyo ang inyong tubag sa atong buluhaton. Nakita? Are you ready? So, based on our answers sa questions ganiha, unsa man atong mabutang nga characteristics of a good information?
Unsa kaha atong pwede mabutang diha sa mga kahon, children? Pwede ba ninyo mahatag sa comment box kung naamoy na siren? Alright? So the following are possible answers for this activity. Maminaw og tarong. Muni mga possible answers for this activity. Number 1, from a valid and trusted source. No? Number 2, must be given for a correct time. Number 3, easily accessible. Number 4, accurate. And lastly, number 5, from a reliable and trustworthy source. Of course, no? Did you get it right? Pariha bata og tubag? Pariha batag na butang sa kahon sa kahoy? Then if yes, congratulations! Bigyan ng jacket yan. Alright, are you ready to proceed? No, magpadayon kita. Let us now answer the task in what's new. Lantawa daw sa inyong module. Let us now answer what's new. Directions. Below is a list of materials from the different types of information sources. Group these items as to online, broadcast, or print. Again, group these items as to online, broadcast, or print. Write your answers on the space provided for each group. No, adunay mga boxes. Lantawa sa next page. Kung asa nimo isulat imuhang tubag. Sige daw be, naa kini mga ngalan nga online, broadcast, o print. So, karon, let us try to check the words in your modules. Which of these words should be placed under online? Now, be, please put your answers in the comment section. Unsa nga mga words ang dapat ibutang under online? May I see your answers? Isulat ang answer sa module. Pwede po mo comment sa comment section. Very good. For online, children, we have the words web pages, no? Television websites, blogs, forums, and online newspaper. No? Very good. Great job, kids. Let us now identify items under broadcast. Kung ganiha online, now, unsa pud nga mga words ang under broadcast. Likewise, type your answers in the comment section. Unsa nga mga information or sources of information nga nabilong sa broadcast. Alright, well done! Items under broadcast are newspaper, weather forecast, financial markets, documentaries, daily news, interview, advertisements, and magazines. How about the grade 6 learners? Pareho ba? Tama ba ang inyuhang nabutang under broadcast? Very bright. Liwat sa maestra. How about for print? Source of information. Under print. Let us know your answers through the comment section as well. Isulat pod sa module unsa to mga sources of information under print. Alright, that's right. For print, we have newspapers, magazine, kanang ginabasa sa inyuhang lolo, sayo sa buntag while nag-inom sa kape, scholarly journals, academic books, and
books. Yan. No? Clap your hands. Great job, children. No? Notice that as we grouped the words a while ago, we had online, print, and broadcast as headers. Nakita ba ninyo? No? Do you know what are these? Kabalo ba mo kung unsa ning online, broadcast, o print? Children, ang katong tulod are sources of information, no? So now, let us discuss one by one and have an in-depth discussion of these concepts. No, hinaot nga maminaw ang tanan para matubag nato ang musunod nga buluhaton. Maminaw og tarong. Good information generates new ideas. This is the existing knowledge that helps us in generating new information, new knowledge, and new opportunities, improving one's ability and learnings. Information can come from any source. It could be online, broadcast, or print. These are what we call sources of information. No, sa ato pang pinulungan, children, ang maayo nga impormasyon makahimo og mga bag-ong panghuna-huna. No, mao kini ang atong mga kahibalo nga makatabang sa atoa sa paghimo og mga bag-ong impormasyon. Panghuna-huna og oportunidad para mapalambo nato ang atong abilidad og mga nahibalan. No, importante kaayo ni kay kani sila makuha nato pinaagi sa online, broadcast og print. No, maong gitawag na silang tulo og sources of information kay diha man gikan ang atoang mga informations. Sige daw be, atong utrohon, palihog dag butang, please write put it down in the comment section kung unsa tong tulo ka sources of information kung naminaw bagyod ning grade 6 karong adlaw. Unsa gani tong tulo ka sources of information nga ato ang gihisgutan? Very good. Mao to ang online, broadcast og print. Ayaw na ninyo kalimti. So karon mag-review ta. Ang online source of information kay ang mga balasahon. No, kana mga inyong gipangbasa, audio, videos nga ma-search nato through online. No? This source provide information using internet. So, kung walay internet connection, walay data atong phones o walay kuryente, dili nato na sila access. Ilabi na kung naa kita sa bukid-bukid, kung asa usahay mawala og kalit ang ato ang internet connection or usahay mo brown out og kalit, no, kaning online source of information dili nato ni sila ma-access kay nagkinahanglan kini og internet connectivity. Examples: peer-reviewed journals, online newspaper, online magazine, online television, web pages, forums, blogs. O kana sila, mga online na sila source of information. Okay. Sunod, ang broadcast source of information, which covers a wide spectrum of different communication methods such as kani, naani syempre sa tagsa-tagsa ka panimalay, television, radio, newspapers, magazines, and any other material supplied by the media and the press. No? This source of information may be used without internet connection. Pwede ra siya nga walay internet connection. No? Some examples of broadcast source of information kay ang speeches, no? Mga documentaries, interviews, mga advertisements, mga daily news, financial markets na. Muna siya ang examples of broadcast source of information. And lastly,
Ang print source of information is exactly as its name suggests, these are the materials that have been printed and can be produced in a hard copy. Ang nakanindot lang sa mga print source of information, children, kay gi-review na ni siya ug maayo maong makaingon ta nga ang material nga gigamit niya or ang information niya is okay. No? Og insakto gyud bag-o siya gi-print. So ning agi na siya og quality assurance. Bag-o siya gi-print. Giayo na siya og edit, giayo na og lantaw. Gi-check na pag-ayo. Aron matug pa ni Telma ay okay. No? In other words, some type of quality control has typically taken place for publication to occur. Examples kaning books, magazines, scholarly journals, and newspaper. Mao kana siya ang mga angay natong makatunan sa atong pagtulunan karong buntaga. Are these questions sa inyuhang huna-huna kay natubag ba? Are there any questions and clarifications, children? No, if please write them on the comment box and I am very willing to answer those. No? But now, let us try to answer activity 1 of what's more. Nanata sa what's more. Mao kini ang mga direksyon. Read each item carefully. Write the letter of your answer on the space provided. Basahon nato kini og tarong para makatubag sa taog insakto. Mo man dyan ay angay buhaton. Aron ta makatubag og insakto, basahon nato og tarong. Number 1. This source of information needs internet connectivity in order to get information from something. Kung sa ganito, kanidaw nga source of information nang hinahanglan og internet connectivity. A. Print. B. Online. C. Internet. Or D. Broadcast. Please type your answer in the comment section. Alright, the answer is letter B, online. Very good. Nakita na kong answer ni Paul nga letter B iyang gi-answer. Very bright. Number 2. This source of information provides the materials that have been printed and can be produced in a hard copy. This source of information provides the materials that have been printed and can be produced in a hard copy. A. Print. B. Online. C. Internet. Or D. Broadcast. Again, type your answer in the comment section. Very good. The answer is A. And that is print. No? Number 3. What source of information does cover a wide spectrum of different communication methods such as television, radio, newspapers, magazines, and any other materials supplied by the media and press? A. Broadcast. B. Magazines. C. Online. Or D. Print. What is your answer for number 3? And the correct answer is, of course, letter A. Broadcast. Number 4. Number 4 na ta. Which of these materials is an example from an online source? Which of these materials daw is an example from an online source? A. Daily news. B. Magazines. C. Books. Or D. Blogs. To everyone who answered letter D, blogs, you are all correct. And lastly, number 5, which of these materials is not an example of a print source? Which of these materials is not an example of a print source? A. Forums. B. Books. C. Diaries. Or D. Journals. The answer is, of course, letter A, and that is forums. Alright.
Very good kaayo kay nag-answer gid sila diri sa comment section, no? Very happy kaayo ang teacher kay ning participate jud ang grade 6 pupils. I hope everyone got all the correct answers. Na perfect ba? Then if you're perfect, good job learners. Clap your hands. Padayon ta para sa activity 2, mao kini ang mga direction. Padayon ta dili ta maglangan. Using the graphic organizers kanang makita ninyo sa inyong modules, list down examples of materials from each group of information sources. Write your answer on the space provided. Nga makita diha. First, 3 examples of broadcast source of information. Kindly type your answers in the comment section. No, unsa mga examples of broadcast source of information. Hatagi na kog example B sa broadcast source of information. Alright, that's right. No, these are the examples: speeches, documentaries, interviews, advertisements, daily news, financial, markets. No, second, 3 examples of print source of information. Sige daw, kaning print. Examples of print daw, source of information. Alright, very good. Tamang-tama. Nakita na ko ang answer ni Carl Jake. Books, magazines, scholarly journals, and newspaper. Very good. Lastly, 3 examples of online source of information. Karon online na pod nga source of information. Tagay ra kog example be sa online source of information. Ay ka, very bright, very amazing. Examples aning online is peer-reviewed journals, online newspaper, online magazines, online television, web pages, forums, and blogs. No? Marvelous job, everyone, and thank you for your active participation, children. But wait, there's more. Let us now move on to activity 3. Activity 3 ta. Directions. Identify the possible sources of the following materials. Write print source, online source, or broadcast source and the space provided. Okay. No, ito, paunahan ng pagsagot ng tama, mga bata. Sige daw, be. Kani, kay dali raman kayo ni, paunahan na itaog answer. Lantaon daw nato sa comment section kung kinsay una nakatubag sa pangutana. Unsa ganito ang i-answer ra? Print source, online source, or broadcast source. Ready? Alright, number 1. You write number 1, lagyan ng number para ma-identify ni teacher kung ano yung number ang sinagot mo. First one to answer correctly is naay premyo. Okay. Number 1, newspaper. Unsa maning newspaper? Print source, online source, or broadcast source? Newspaper. Sige daw, be. Very good. The first one to answer correctly is, nakita na ko si Sian Rafael Tabudlong. Very good. It could be. And ning sunod si Emmanuel Jem Agad. Kay pareha sila og answer nga tama. Lahi-lahi sila answer pero tama ang duha. So because it could be either broadcast or print. Oh, very good. Good job. All right, number 2. Picture number or discovery channel. Discovery channel. Unsa maning discovery channel? All right, very good. You got it right. That is broadcast. No? That is broadcast. All right. Tama na naman si Emmanuel Agan dahil ang sagot niya ay broadcast. Very good. Daghan na kayo nig-prize si Emmanuel. Picture number 3. Lantawa ang picture number 3. That is a news anchor.
That is a news anchor. Unsa man ang number 3? Alright, well done. It is still broadcast. Very good. That is still broadcast. Let's proceed with picture number 4. Lantawa. That is a book. Picture number 4. That is a book. That's right. Alright, so may nakakuha ng tamang sagot. That is printed. And picture, very good. Abti kaayo si Kuan, abti kayo si Agan. And of course, si Alauya Shaliha. Tama ang sagot. You are correct. How about picture number 5? That is Wikipedia. Wikipedia. Of course, you are correct. Oh, nanay naka-answer. You are correct. It's online. Well done. It's online. Very good. Clap your hands, grade 6 learners. I hope you are having a great time, no, learning. Unta nalingaw mo. Very good, Paul Aboyog. Number 5 is online source, no? But we are not yet done. Naapay sunod. Ato akarong buhaton ang activity 4. Mao kini ang mga direction. Read each passage or text and identify what possible source of information is used in every situation. No, write your answers on the space provided. Kay aduna kitay basahon nga mga sitwasyon ug atoa kining ilhon kung asa man ta pwede makakuha og impormasyon kung naataani nga mga sitwasyon, no? Abtik mga bata, paunhanay gihapon ta, ang mga tubag maura gihapon, online, broadcast, or print. Alright, sige, number 1. The farmers of the village planned to spray pesticides on their crops on the next day. However, they were worried about weather and prayed it would not rain since it would simply wash away the chemicals and became useless. No, the farmers wanted to know if it would rain or not. Sige daw, ahaman mo kuha sa impormasyon ang mga mag-uuma kung gusto sila makahibalo kung mag-ulan ba or dili. Alright, insakto inyong mga tubag, makita o mapaminawan nila kini sa broadcast, sa TV or sa radyo. Number 2, Alan is a grade 6 pupil. Their MAPE teacher required them to download a song that tells about the importance of nature. Alan decided to download it from YouTube. Oh, ang uban gibasa ni as YouTube. Kung ikaw si Alan, unsa nga source of information imuhang gamiton? Very bright, correct. That is online. No, number 3. Every morning, Dante, a plumber of the town, reads a regional newspaper while having his coffee before leaving for work. He always does this to keep updated about what is happening around his city and its neighboring towns in the province. So, unsa man ang source of information ang gamito ni Mang Dante para updated siya sa mga panghitabo sa iyahang lugar? Now, of course, you are absolutely right. That is print. No, nakuha ba ninyo ang mga insaktong tubag? Nasundan ba? Very good, maayo. Alright, nag-enjoy ba mo sa inyong gibuhat nga mga activities, mga bata? Kabalo ko nga daghan gyud mo og natun-an karong taknaa, no? Ug kabalo sad ko nga nalipay mo nga hapit na mahuman ang atoang leksyon. Karon maghatag ko og mga pahinumdom kung inyuhang lantawon ang mga pages sa inyong module, children, makita ninyo nga aduna pay pipila ka mga buluhaton nga angay pang humanon. No, apan nagsalig ko nga naminaw mo og tarong ug nakasabot gyud mo sa ato ang pagtulunan. Pero sorry kay wala naman kitay igong oras, so make sure that no item is left unanswered, no, before submitting your modules. Again, there are 3 identified sources of information, that is online, broadcast, and print. Online sources are materials you find online.
Broadcast sources covers a wide spectrum of different communication methods supplied by media and press. And print sources are the materials that have been printed and can be produced in a hard copy. No? Gusto pa unta ko nga mag-discuss kay aron ma-perfect mo inigpas ninyo sa inyong module pero wala na kitay igong oras. If you have questions regarding our lesson, write it on a piece of paper and submit it together with your module so your teacher can help you with it. No? Again, it's your parent, guardian, or your lolo and lola who will return the modules to your respective schools. And your teacher will going to attend your questions through calls, text messaging, and messenger. Alright, have a great day everyone. Thank you for tuning in at 104.7 Deped Pagadian, Edukasyon sa Kabataan, Pagpalambo sa Salabutan, Pinaagi sa Kahanginan. This has been Princess Faye Kinalagan, your radio teacher for English Grade 6, where English is made easy and fun for you. A simple reminder, don't forget to follow the implementing health protocols for everyone's safety. Once again, thank you and to God be the glory. Magandang buhay. Congratulations, Ma'am Faye. No, prinsesa gini siya sa City Pilot, no, kay grabe gyud siya, partner. No? Kumusta man ang imong preparation ani, Ma'am Faye? Gaayo jud ko og answer kaning mouth practice. Okay. Thank you Anak, very partner. much, ma'am, no? So, script actually ni Ma'am Girly Joy Cabrido. Oh yes, Yeah. ma'am. Thank you very much, Ma'am Girly Joy. So, congratulations also, no, Ma'am Faye. Nindot kayo ang pag-discuss ni Ma'am Faye on distinguishing the different sources of information kay kinahanglan kabaluta kung fake news ba na siya or factual ba. So, Correct. dili ta basta-basta maka-share og mga information kung dili siya sakto. So, lantawon usab nato og insakto ba. Okay, kung legit ba na siya, partner? Sa Yes. magkakaroon, partner, sa social media, daghan kayo mga Gina-share. na news. So, base sa gidiscuss ni Ma'am Princess, So taon sa nato. so taon Oh. pag-ayo, Kung, lang taon. yes, no, daghan kay siyang gi-mention nga mga different sources of information. So for sure, Ma'am Faye, bisan pag wala nimo matiwas tong tumoy, no, ma-perfect ra gito sa mga Yes, bata ang ma'am. ilahang test. No, congratulations. Okay. Ingano sa partner, no, sa ato ang mga viewers, silang Ma'am Sheila, sila Ma'am Vienna, Yes. May Maring in Balintawak, and also to mga National High School, Ma'am Sheila Cubio, the master teacher. Yes, happy viewing usab, no, sa Zamboanga del Sur National High School teachers na busy usab karon, partner. Yes, sa atong mga kabataan nga very active, partner, no, nga nagamonitor sa teaching ni Ma'am Princess. Congratulations sa tanan. Yes. Grabe gid ka supportive ba mga imong mga estudyante, no? Daghan kay tag viewers. Daghan kay viewers, ma'am. Thank you very much, no, sa mga students po nato nga very active nga nag-respond sa mga questions ni Teacher Faye. Okay. Nung gintay oras ani, partner, no, dali ra gid kay ang oras nato, partner. Ato na lang ning kwaon ang concluding statement sa ato aron nga maanyag nga Oh, gawi ko. prinsesa dinhi sa City Pilot School. Ay, kumusta di sa ako adi ang amigong partner? Okay, the proud principal of Ma'am Faye, si Agustin Gallegos. Yes, sir. Certain, mayong good morning di kanimo. Alright, thank you so much sa tanang naminaw og ning participate sa atong radio broadcast karong adlaw. No, I am very glad, no, tanan nalipay sa inyong gibuhat, children, og nalisapay sabmi kay tungod ing ani nga mga pamaagi nagpadayon gihapon nga makat-on ang mga bata. I hope, children, that you will not get tired, especially sa mga parents, no, dili itong takapuyon sa pagpadayon nga mangitag pamaagi aron mapadayon gihapon nato ang edukasyon sa kabataan o bisan pa man sa atong gisagbuwang karon nga pandemya. God bless everyone, magandang buhay, stay safe. Okay, partner? Yes. So, wala naman kita igong oras, partner, no? Yes, dali ra gid kay ang oras, partner. Angtod na lang siguro sa sunod higayon, partner. Yes, sa ngalan sa ato ang Schools Division Superintendent, Dr. Danny B. Cordova. O sa ato ang Assistant Schools Division Superintendent, Dr. Maria Colin L. Emoricha, kami manamilit kaninyo. O Jeriel Casilaw, og si Domi Mata Muingon, hangtod sa sunod higayon, daghang salamat.
basta balita, iba't ibang uri ng musika. Buong araw, gabi man o umaga, magbibigay ng buhay at saya. Halika na, tayo sama-sama, himukin na ang bawat isa. Sa balita at mga musika, Malindang Broadcasting Network, andito na. Preskong balita, dito mo maririnig, musikang sa puso'y nagpapaindak at aantig. Kapit kamay, tayo ay sabay-sabay, sa dial ng radyo, isa tayo. Matatag na bayan, masigasig na mamamayan, Malindang Broadcasting, sama-samang tutukan. Buong Mindanao, tayo ay magdiwang, bigyang kulay ang kinabukasan. Matatag na bayan, masigasig na mamamayan, Malindang Broadcasting, sama-samang tutukan. Buong Mindanao, tayo ay magdiwang, bigyang kulay ang kinabukasan. Malindang Broadcasting Network, paborito ng bayan.